Parehas na itabo nga linog sa Magsaysay Mike. Nanghatag daw si tag 5,000. Mauman to ilang ipanghambog nila. Bahala sila din ha. Mo lagi na agi na lang kwarta-kwartahon na lang. Basta ang mga tinud-anay nga mga misuporta sa tinuod nga naghatag og katim-usbawan, naghatag og mga makatarunganong programa og proyekto dinha sa Magsaysay, sayod sila kung kinsa. Og kinsa putong manghatag lag kwarta way proyekto, sayod ang mga taga Magsaysay. Bisan pag kinsa, bisan pag ang mayor diha kabaluman. Ha? Kabalo mismo ang mayor diha kisa may naghatag og makatarunganon nya proyekto infrastruktura or infrastructure dinha sa Magsaysay. Kabalo mismo si mayor oy. Ha? Kabalo siya kinsa. Di na lang nako i-kuan. Basta kabalo siya. Kabalo ganita nga di taga Magsaysay siya pagkaha. Sila pagkaha nga na sa Magsaysay. Sige lang kay tagaan na to nagpanahon kay gibunog na daw mga kagas dinha sa radyo dinha sa Magsaysay tungod anang mga binayran yung mga announcer, mga tigpamaba diha sa Magsaysay, radio station diha sa Magsaysay, matud pa bunog na daw kay mga kagas diha. Sila ra man po inituo ana. Sila ra man po nagunay-unay paminaw ana diha nga nabunog ng mga kagas diha. Ang mga katawhan wa man naminaw ana nila diha. Kasi pagkabunog sila ra po nagsulti nagbunog ng mga kagas dinhi. Kamuray ni tuo, kamuray ni istorya, kamuray na minaw, kamuray ni tuo. Mga binayran yung mga announcer diha sa Magsaysay. Mga walay mahimo, walay nahimo. Sige lag panigba, sige lag pangwarta sila mga politikong amo. Sila mga agalon, sige lag pangwarta, sige lag panapi. Sige lag panigbas, mga announcer ng mga naugkwarta ba? Mao na ilahang abilidad. Onya, mayroon sila bunog na kay mga kagas din he. Dito daw kuno sa Magsaysay kay gibanatan lagi sa radyo kada adlaw, kada oras, kada segundo, sige lag banat, sige question sa mga kining estilo sa pagtabang sa mga biktima sa linog diri sa Davao del Sur. Asa daw ang kwarta sa duli. Sige kaklaro ane. Naagani sa tong Facebook, naagani sa radyo atong ginabalik-balik og istorya kay gusto ni Gob transparency. Makabalo ang tanan bisan piso may balan ninyo. Giyaw-yaw na to din he. Ginapahibalo na to pila na nalikom na to ug unsaon ning mga kwartaha. Ang sa duli wa gyapon mo kabalo kung unsaon, paibalo na to ning mga announcer sa Abante Botbot nga nakaron diha sa Magsaysay. Kung giunsa ang kwarta sa duli nga ang Davao del Sur mo in-implement, gi-download pinaagi ni Labor Secretary Silvestre Bilio III. Iunahan og 25 milyones, isunod ang lain pang 25 milyones. Mao na karon nga dunay emergency employment no kining skills training program initiative ni Governor Dudu Cagas na masweldohan ka na, napakay skills training nga makatunan, napakay test na certificate inighuman anang 15 days ni mga training. Duble ang tabang sa dole o kining skills training gikan sa inisyatibo sa to provincial governor. Og walay inisyatibo pareha ninyo diha mga announcer sa Abante Botbot sa Magsaysay, walay mga utok. Ang utok niyo sige lag pamatiko, sige lag panaway, sige lag panigbas mo na yun, nagdagandagan sa iyong ulo. Piting luuyas mga katauhan siguro no? Mo nagisugo sa inyong amo diha sa inyo? Nga na ba mangunahuna inyong amo? Kaya nga na mo manulti. Nga na mo mudalag isyo. Obvious kayo nga inyo hagyong gubon, inyong daoton, inyong libakon, inyong atakihon sa radyo, sa kahanginan, ang mga kagas nga kabalo tayo sa gihimo. Ay, wa mo kabalo kung sa'y problema aning Kapitolyo, kung sa'y problema sa Provincial Government of Davao del Sur. Labi na nagdungan ng duha ka mga virus sa taog sa baboy. Kining NCOV o kining ASF.
Kami sige mighisgot ani kay para mapribentahan na to, makabalo ang mga taon sa sintomas, unsay angay himuon para malikayan na to ni. Kamo diha umoy lang gipangyaw-yaw. Sige mo question din eh. Oh. Kamo din ha magsaysay. Mga announcer nga binayran diha sa magsaysay sila agalon. Pila may nadawat niyo mga donation diha? Kabalo mo wala? Galutok ang mata ninyo. Wa gani guro mo kabalo. Sayra ninyo. Dapat transparent po mo din ha. Sayra ninyo kung pila na yung mga nadawat niyo gikan sa mga donors. Kaihilom ninyo. Nya kami na ninyo yung questionon ninyo din pangutan-on ninyo. Gilat-an ninyo taman din ha. Governor Dodo Cagas. Congresswoman Didi Cagas, nadamay pa si Peso Manager Uli Impas, gilat-an ninyo din ha. Kahilas ninyo dahil sa magsaysay, no? Ang mga tao sa magsaysay, kabaloon sa mo ba? Makauwaw mo diha. Gilat-an. Bunog na daw kuno kay mga Cagas. Hindi siya nag-ingon. Kamo-kamo ra po yung nag-istorya, nagbunog-bunog. Ilara. Walay laing nakapasiminto na magsaysay. Mga suok-suok, mga main road sa magsaysay, walay si bisang kinsa, takol. Dagan pag-uban, blukon. Dagan pati, daghan na. Namang gani na stone over si Mayor Davin. Di ba, Mayor? Namang gani ka stone over? Kabalo si Mayor Davin, anak. Kamo nga mga announcer, diha, ayaw mo palabig, pasip-sip anang inyong amo. Kasi may amo din nyo, diha. Ha? Diya agyod mo sa kanang gobernador nga igo lang kataga ang kwarta. Human, wala na. Sunod tuig na pod. Sunod eleksyon na pod. Ay nako ni mga tawhanan ni kini po konsitidor po kay ni mga announcer sa Abante Botbot, mga konsitidor. Ilaron po nila mga tigpaminaw, mga silingan, ilang mga paryente, ilaron po nila nga dirita mo botar aning klase nga politiko kay usog kay ni mo hatag. Ang mga sultian ta mo di mo hatag og kwarta pero tagaan mo proyekto. Tagaan mo kanang tinuod nga kating usbawan. Kasabot mo ng kating usbawan? Ha? Kasabot mo na wala. Wala. Daghan na ta. Hatagan mo anag kanang kahapsay, no? Kanabitong kining long term nga solusyon sa inyong mga sugilanon. Kalsada, mga health center, mga daycare center, mga gymnasium, o na yung mga ihatag sa inyo ha. Livelihood, scholarship, medical mission sa inyong mga barangay, o na yung mga long term nga mga programa o proyekto sa mga kagas nga ihatag kaninyo dili kwarta. Kaya tagaan kag 1,000 karon sa politiko. Sunod eleksyon 1,000 na pod. 3 years gud na walay laing himuon, hatag-hatagan kalag sa 1,000 ganahan mo ana. Inyong anak wala kay eskwela kay wala scholarship program, kay tagaan lang kag 1,000. Makatabang ng 1,000 nimo. Kamo ang mga konsididor nga Abante Botbot, may man mo dinagko mo na inyo. Manigbasay mo mga animala mo. Kusintidor kay kusintihon ninyo sa radyo ng mga taga magsaysay. Kabuang ninyo, no? Questiono ninyo 50 million sa duli. Sige, tubagon ta mo. 25 million pa giuna sa duli. Mao na karon nagbaguod nagkapulike na karon peso nato. Aning ato ang skills training program. Kung gusto mo appeal mo. Way pili ni. Mao na diha. May problema na John, mga anonsira na John. Pa ni sa katilaw hagupit ng ating komentaryo ba. Binuang manggod, binuang ba.